Ata yan. New vlog na po. Di na to yun na to ang motor. Yan na ay mas. Pinahan pa ta. Anong oras gitu? 7:22. Isa, gigang Shopee. Dagay pasangil ba? Unsa yung pasangil? James. Wala ka sabay oy. Basta ako, aminado ko, 6:30 yung nag-alarm. Ang kani, 20 minutes. Ganina pa lang, 5:30. Dagay oy. Ano masya Wala ka gear ba? Ay, isa ko lang bro. Gusto naman nagsige. Wala ka gear kay init lagi kayo. Ayo ko na bro, kay Ay, namin naman ay sala. Kinsa? Ano, dugi kinabot. Kaya ganyan. Dili ya? Kapulo. Oh, ako pa wala. Ikaw na bro. Wala. Oo na. Oh. Isa lang. Kaya mo lang. Napasar na. Sigado ka na.
madalong. Madalong. Kapit. Kapiyan ba? Selamat kayo. Parking lang daan. Pwede ba daan, di ba ni? Amo. Ay, kuha naman na. Pagkati lang na unahan. Dire? Hindi Ibang mag-pool sa unahan. Mga naka-anin, wala ko dire ah. Kumumil ka bro. Kumumil pa ka? Nawara ko bro. Ata yun, yung trip. Ay. Abi na ka to nga kapehan to dito. Ang ipanangit gid. Subscribe lang, bye.